DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Maing adlaw ka natong tanan, mga kasama, o karong adlaw mga kasama. Subling ni bisita na sabta diri sa may Purok 3 sa Barangay Kamansi, Turil, ning syudad sa Davao. Kinsa kaha ang tagbalay, kinsa ka ang tagianing balay mga kasama. Galanog-lanog ang DXDC Armen Davao. Kinsa may pangalan na tay? Si Matanong Lupis Daog. Ngano ganahan man gyud ka maminaw og DXDC? Ang akong ganahan, tigbalita ra gyud kanang panahon balita. Basta nga ako dili pa ko kahapon ng mga bata, maminaw ko. Ma-update ka sa balita? Kasi kay lino na ko labi ng mga report. Sina nato lang anon mga kasama ato nang itunol ang usa ka radyo. Okay tay, dawata gikan sa DXDC Armen Davao. Gawas ana tay. Nami init kalitsong manok. Unsay baho? Humot yun ulit sa Humot manok. yun humot. Unya gawas ani tay, dili pwede nga mag crown kag litson nga walay pangpatulak. Okay, dawata ang soft drinks. Congratulations tay. Ayan gidawat na. Gawasan na tay, ami ihatag tay nga souvenir shirt. Okay, certified listener sa DXDC, si Tatay Matanom. Tay, unsa may imong gibati ron tay? Sangko sa langit akong kalipay tungod kay murag panalangin ni nga wadam ha. Kalit no. Kalit kayo nga taga DXDC mi ani sa kuha. Unsa may mensahe nimo sa imong mga silingan diri? Ang akong minsay sa mga silingan diri nga maminaw jud ta sa DXDC tungod kay klaro man kay mga balita diha. Nya ikaduha, sa mga drama paminaw sa ninyo kay mo man mga taglingaw kun in case of wa pa mo trabaho niya ng orasa. Salamat kayo sir. Salamat kayo kay blessing in disguise siguro kayo na. Okay, amo na ato ang usa sa natunulan na sabog pahalipay gikan sa DXDC Armen Davao alang sa DXDC Listener of the Day. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.